my heart will fill. This is 104.9 GFM. You're the God of this city. You're the King of these people. You're the Lord of this 104.9 GFM. You have done great things. God, you give grace. Bringing Christ in every home by radio. You are the everlasting God. 104.9 GFM. The voice of truth. Glory in the highest. The music of love. There is love. The music of healing. You know our love can save it all. The music of hope. We believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. The music of salvation. This is 104.9 GFM. Ang San Miguel Ministerial Association mudalit kaninyo kining maong tulumanon. Binhi sa kinabuhi. Higala, nawadan ka na magpaglaom sa imong kinabuhi o wala ka na ba nahibalo kununsa ang imong pagabuhaton ni malisod nga panahon. Mga higala, aniya kining programa nga alang kanimo. Binhi sa kinabuhi. Tulumanon gumuhatag kanimog binhi, nga din maghatag kanimog paglaom og tubag sa mga panginanglan, ingon man sa mga pangutana o sa imong kinabuhi. Busa higala, paminawa kining maong programaha. Binhi sa kinabuhi. Aniha ang inyong magtutudlo, Reverend Runita Galvez Cabardo. Okay, salamat Pastor Rodel. Mayong gabi diha Pastor. Daife, mayong gabi. Ayaw yun ang nagara sa tubangan. So, mayong gabi o sa iyong kagabihon kanato nga tanan. O kaninyo mga kaigsunan ilabi na ring dias tagbalay. Ang daife og ni Pastor Rodel nga padayon nga maunongon ining maong buluhaton nga amo yung gipalanog nga ugwa ni sila labi na ring dai nag-operate unya magwawali pagyod nakatigulip ug walay binhi sa kinabuhi. So palihog padayon ta sa pagampo nga unta lahutay kini nga buluhaton kay importante kini sa atong kinabuhi. Kay biblically ang tao mabuhi dili sa tinapay, paan o pagkaon lamang nining lawasa, kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. So klaro na siya diha sa Mateo 4:4 ug sa Lucas 4:4. So kumusta kamo mga kaigsuonan nga sakop sa SMMA kon San Miguel Ministerial Association? Pinanguluhan sa bag-unaw sab namo nga presidente o chairman si Pastor Liberato Torremutsa. So si Pastor Libe kauban sa tibok pamilya, kumusta kamo mga panghinaot nga okay ra ang kahimtang ilabi na sa uban po namo nga mga kaubanan sa San Miguel Ministerial Association din himugso kining binhi sa kinabuhi nato nga programa ang pagwali sa pulong sa kaluwasan dinhi sa kahanginan pinaagi nining Facebook o bisana sa radio nga diin
ang uban nga nagasunod niini na sa kabukiran, kabarangayan o kabaryuhan, malipayon kami nga padayon kamo nga nagasubaybay niini. Mga kaigsuunan, Luzon, Visayas, Mindanao nga padayon nga nagasunod nining mong programa, daghang salamat sa inyong kasibot ni Kakugi nga Lunes hangtod sa Biyernes unya buntag alas 5 alas 6 ngadto alas 6 sa buntag, bisan na niining sa iyong kagabihon alas 6 ngadto sa alas 7 Lunes ni hangtod sa Biyernes. Mga panghinaot nga padayon kamo nga nagasunod og salamat kay sa inyong Kakugi og kadasig kami usab madasig sa pagpaabot sa mensahe sa kaluwasan nga mong pulong sa Ginoo nga mo ang binhi sa atong kinabuhi. O kami nagapadayon gyud sa pagampo nga mamahimo kining mabungahon alang sa usag-usa kanato diha sa atong panimalay, bisan na diha sa iglesia diin sakop kita, og padayon nga nagapangalagad og nanginlabot sa mga buluhaton sa simbahan ug bisan na diha sa komunidad o sa katilingban. Nini nga sa iyong kagabhion mga kaigsuunan, ang pulong nga atong pamalandungan niining padayon usab nga pamalandong sa bulan sa Febrero, unya pang kinatibuk-an gyud ni nagahandom ug nagapamalandong niining itawag og bulan sa gugma, no, love month. Unya ang mga kasimbahanan usab, ilabi na sa United Church of Christ in the Philippines, nagapadayon sa pagpamalandong nining bulan sa Febrero, membership renewal month. Diin gi-update ang matag sakop sa iglesia kung kumusta na ang status niini, nagapabilin pa ba diha or tuwa na ba milawig sa lain nga dapit tuwa dito puyo na unya mi-transfer na sa iyang pagka-membro. So padayon kini nga gi-update niining bulan sa Febrero. Mao nga niini nga sa iyong kagabhion akong pagabasahon ang teksto nato sa Juan, no, kapitulo 1 bersikulo 12 unya buhat 16:31 ug 1 Juan 1:9. Ang Juan 1:12 basic kini siya nagaingon, hinuon may midawat ug mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Unya ang buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nagaingon, sila mitubag, tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Unya ang 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 9 nagaingon dinhi, 1 Juan 1:9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayod sa tanantang mga sala ug maghinlo sa tanantang mga kalapasan. Kini ang pulong sa Ginoo nga ato unyang pamalandungan, magampo kita. Nining atak na o Dios sa sayong kagabhion, mapasalamaton kamig dako diha kanimo, din gidayeg namo ang imong ngalan, takos ikaw namong simbahon ug alagaron sa tibok namong kinabuhi. Puno sa mga pagpasalamat ang mga kasing-kasing tungod sa imong kaayo gugma nga padayon nga imong gipasinati ug amo gayong nabatunan. Ang pagsangkap mo sa kalanon namo matag adlaw, ang pag-safety mo sa among mga kinabuhi. Gilikay mo kami gikan sa tanang dagway sa katalagman, ug bisan na ang paghatag og pasaylo alang kanamo nga matinud-anon nga nagaduol diha kanimo uban ang kasing-kasing nga mahinulsolon. Ginoo, salamat sa imong kaayo gugma nga wala gayoy paghubas. Padayon kini namong napahamudsan o kami naningkamot uban sa giya o paghari sa balang espiritu nga may mudasig ug pahinumdom kanamo nga amo kining bugtian ni balusan diha sa malagaron nga kinabuhi uban ang paghigugma kanimo nga mapakita diha sa masimbahon nga kinabuhi ug nga diin gugma ngadto sa among isig katao, diin unsa may among maayo amo usab nga ipaambit ngadto kanila nga diin makinabuhi usab sila nga maayo ug malipayon. Tabangi kami Ginoo
ng among kinabuhi, kamutan diha sa imong atubangan. Og niining sa iyong kagabhion, padayon kami nga pangayo sa imong presensya nga magapabilin gayod sa among mga kinabuhi, magahari sa among mga kasing-kasing, aron ang kaalam among mabatunan ug ang imong pulong karon nga amo nga pamalandungan mamahimong mapuslanon ug mabungahon sa usag-usa karon nga miduyog ug mikuyog kanamo sa pagpamalandong. Panalangini kami nga tanan ug among gitugyan ug gisalig kini diha lamang sa among Ginoong Kristo nga mo'y among magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap sa kinabuhi. Amen. Sa magapamalandong kita sa pulong sa Ginoo, ato unang paminawan ang mensahe pinaagig awit. Nung una ang akala ko ang buhay ko ay di na magbabago. At kahit ano pang gawin, ako'y bumabalik sa muling gawain. Marami na akong sinubukan, kung sino-sinong nilapitan ng halos. Ako ay sumuko na, si Jesus ay nakilala. Ang aking buhay ay binago niya pagmula nang ako'y magpasya. Sa aking puso'y paghariin siya, anong himala ako'y nagiba. Kasalanan ko ay pinatawad, ginawang anak niya sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binagat niya. Lumipas ang mga taon, lalong naging tapat ang Panginoon sa aking mga pagkukulang. Siya ang nagtutuwid sa aking daan, kung isipin ko lamang
Okay, salamat sa mong awit, tinuod gyud. Pagka maayo gayod sa Ginoo. Iya kitang bag-ohon kung kita dunay tinguha sa pagbag-o. Usbon ko maayong sayong kagabhion, mga kaigsuunan o kahigalaan. Base sa atong teksto, mga basic ni nga teksto, atong pamalandungan ang uluhan sa atong pagtulunan ni ining sayong kagabhion, the ABC of salvation and in married life. Akong gisumpay ning sa kinabuhi sa kaminyoon kay wa pa man mahuman pastor ang Pebrero. Nanimaho pang Valentine's. Nanimaho pang kuha na arbay ubang mga hinigugma o mga asawa. Murag way kalipay o way madawat buwak pastor unda ino ba nag-chocolate. Mao na diha. Mga kaigsunan, akong ipaabot alang kanatong tanan ni ini nga kagabhion nga dili gyud matukib ang kalipay sa kinabuhi nimo nako usa-usa ka panimalay kauban sa ginikanan ug mga kabataan. Kalipay gyud ang mabatunan kung si Kristo mo'y maghari. Kung si Kristo mo'y naa sa ilang kinabuhi. Pagkaayo gayod sa Dios, kay iya kitang bag-ohon, kung naa lamang kita diha kaniya. Mabatunan nato kining pagkanaa diha sa Ginoo, kung kining gitawag og ABC of salvation ni agyud ni nato. Mao nga, ang atong teksto, sa ako nang giingon, uyo kini og basic diha sa balang kasulatan, nga diin mo'y binhi sa kinabuhi sa ato, nga pagpuyo nining kalibutana. Importante gayod mga kaigsunan nga atong batunan ang kaluwasan nga dala sa Dios dinhi sa kalibutan. Din siya nagpakatao, namatay ug nabanhaw alang sa kaluwasan nato nga tanan. Ug atong ibalik pahinumdom nga ang kaluwasan nga dala sa Dios tibuok kini og balaan, holistic and holistic. Tibuok og balaan nga diin gisumada kini sa Juan 10:10 ang kawatan mianhi aron sa pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Apan ang atong Ginoong Kristo mianhi matud pa niya, apan ako mianhi aron makabaton kamo sa kinabuhing madagayaon. Na diha ang tibuok ug balaan, fullness of life. Nga sa ato pa masumada po na siya sa giingon ni San Mateo o ni San Lucas nga ang tao mabuhi dili sa tinapay, pan o pagkaon lamang alang nining lawasa, kundili sa pulong sa Dios nga magagula gikan siyang baba. Physically and spiritually, ang kaluwasan nga hatag sa Dios dala niya sa mianhi siya sa kalibutan. Mao nga ang misyonhon niyang buhat, pagluwas sa katawhan, gipakita o gibuhat niya ang pag-ayo sa mga masakiton, pagpakaon sa gigutom, pagpainom sa giuhaw, uban nga mga kahimtang sa tao, iyang gipakita o gibuhat nga kini mahawas gikan sa yanang sa pagpakasala, gikan sa paghawas sa kahimtang, sa kapitos o kakabos ni ining kalibutana. Mga kaigsunan, gipahinumduman kita o sarang natong pangumustahon ng atong mga kinabuhi niining nasugda na nato nga laing tuig 2025. Ang kaluwasan nga atong nabatunan tibuok og balaan kini. Kay kita gibuhat man sama sa dagway sa Dios, matud pa ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuusab sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 24, nga gibuhat kita sama sa dagway sa Dios, ang dagway sa pagkamatarong o pagkabalaan. Tibuok gayod ang kaluwasan nga hatag sa Dios, mao nga ato siyang dawaton. Matod pa ni San Juan, nga ang kahayag nga miabot sa kalibutan nga maong atong Ginoong Kristo,
Hinoon may midawat og mito kaniya bosa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mahimo tang anak sa Dios ug siya mo'y atong amahan, siya mo'y atong ginikanan. Kun dawaton nato siya ingon nga personal nato nga manluluwas sa kinabuhi, manluluwas ni ining kinabuhia ug unsa may atong kahimtang gipaabot gayud nga mahaw-as kini gikan sa kabug-at ngadto sa pagkagaan. Kung kita modawat ni Kristo nga nagpakatao na matay og nabanhaw aron kita makasinati sa maong kaluwasan. Og nga kaluwasan pinaagi sa kapasayloan sa sala kay huason usab kita niya sa kabug-at sa sala nga atong nabatunan o gibuhat ni ining kinabuhia. Mao nga siya usab nagaawhag og panawagan duol kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa sala kay papahulayon ko kamo ingon ni ana ang kamaayo o kamahigugmaon sa Dios kun ato lamang siyang dawaton. Apan dili igo ang pagdawat ni ini kasinatian ni Apostol Pablo og ni Silas kauban ni adtong gwardiya sa bilangguan. Di nato kalimtan nga nangutana ang maong gwardiya sa bilangguan ngadto kang Pablo ug kang Silas kun unsa mayang buhaton aron siya maluwas tungod sa katingalahan nga kahimtang o panghitabo nga diin kalit may linog ug nangaabli ang mga pultahan sa bilangguan nga diin didto si Silas ug si Apostol Pablo nangandoy sa kaluwasan ang maong gwardiya sa bilangguan. O gani nangutana man lagi siya og unsay angay niyang buhaton aron maluwas, mao nga mitubag sila si Apostol Pablo og si Silas. Sila mitubag, no, mao tong sa buhat 16:31. Tuo sa Ginoong Hesus og maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Kaluwasan ang imong mabatunan kun imong tuohan ang giatong Ginoong Kristo, kun imo siyang gidawat tungod di ay kay mituo ka sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkahingpit nga Dios og bisa na hingpit usab siya nga tao. Kaluwasan alang ni adtong mituo matud pa ni Apostol Pablo og ni Silas tubag nila ngadto ni ining gwardiya sa bilangguan, lakip gani ang tibuok niyang panimalay. Unya mga kaigsunan, ang pag-ingog lakip ang iyang panimalay, lakip ang pamilya, usa kini kadakong hagit ni adtong mituo og ni adtong midawat og mituo sa atong Ginoong Kristo nga nakabaton og kaluwasan, iyang isulti, ipakig-ambit kining maong pagtuo ngadto sa tibuok pamilya aron ang tibuok pamilya makasinati sa maong kaluwasan. Sa ato pa, doon na tayo misyon, magsugod diha sa panimalay. Mao ni ang gipahinumdom ni Apostol Pablo o ni Silas ni adtong gwardiya sa bilangguan. Sa dihang ang tao, midawat na kang Kristo, ingon nga personal niya nga manluwas. Iyang gidawat kini tungod kay mituo siya sa pagkagamhanan ni ining maong Dios nga nagpakatao na matay og nabanhaw. Og kining maong pagdawat og pagtuo mo'y muhatod kaniya sa pagsusi sa iyang kaugalingon. Takos ba ka ako ni anang maong Dios nga kung gidawat og gituohan nga makasasala man ako? Mao nga ang sulat usab ni San Juan, una niyang sulat, nagapahinumdom sa usag-usa kanato nga di ay sa dihang mudawat kita sa atong Ginoong Kristo, ingon nga personal nato nga manluwas og ato siyang tuuhan, isalig nato ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Kini mo'y makapabuka sa atong kaugalingon nga di ay kita mga tao nga makasasala. Gipahinumduman kita nga moduol ngadto sa atong Ginoong Kristo aron mangayo sa kapasayloan niini. Mao ang 1 Juan 1:9 nagapahinumdom kanato apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala. Tumanon niya ang iyang saad ug buhaton
ang matarong og mopasaylo gayod sa tanan tang mga sala ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan. Usa ka tahom nga pasalig sa Dios kung kita matinud-anon lamang nga moduol diha kaniya uban ang pagpangayo sa kapasayloan niini. Andam gayod ang Dios mopasaylo og maghinlo sa tanan tang kalapasan atong dawaton og tuohan nato kining maong pasalig og nga diin niini ang kaluwasan atong mabatunan. Niining kinabuhia mahawas kita gikan sa kalisod, kabugat tungod sa mga problema ug mahawas kita sa sala kay pasaylo man kini ang atong madawat gikan sa Dios kay miduol man kita diha kaniya uban ang kasing-kasing nga mahinulsolon. Mga kaigsunan, akong gibalik tan-aw kini o gibalik pahinumdom alang sa usag-usa kanato niini nga kagabhion sa atong pagpamalandong tungod kay ang atong panimalay kitang ginikanan ni asawa ug si bana, papa, mama, tatay, nanay, mami, daddy o mga kabataan nga nagpuyo sa usa ka panimalay. Malipayon kini kung nasinati nato ang ABC of salvation. Accept Jesus as our Savior. Believe Jesus Christ as our Savior. And let us confess our sins to Him. Aron masinati nato ang kabag-uhan sa kinabuhi. Kay ang lihok sa gahom sa Dios niya kanato pinaagi sa balaang espiritu kun ma tinud-anon kita nga nagadawat kaniya, kun ma tinud-anon kita nga mituo kaniya, kun ma tinud-anon kita nga nangayog pasaylo ug mikumpisal sa atong mga nahimong sayop ug sala matag karon og unya. Dili nato kini pasalupan sa adlaw ako ug yun ang gibalik-balik. Dili nato pasalupan sa adlaw ang atong nahimong sayop ug bingkil sa atong isig katao. Pahinumdum kini ni Apostol Pablo sa Efeso 4:26. Dili nato pasalupan sa adlaw ang atong nahimong sayop ug panagkabingkil. Unya ang bersikulo 27 ana, ayaw hatagig lugar ang yawa. Kay kundi ay iabot o gabi pastor og paugmaan gihatagag lugar ang yawa, nahimo na ni siyang sala. Lain na pong sala inig kaugma, lain na pong sala sa laing adlaw. Kita nga nagatuo sa Ginoo, kita nga nangayog pasaylo na sa atong nahimong sayop, bantayan og hinumduman nato kining maong pagtulunan nga dili nato pasalupan sa adlaw ang nahimo natong sayop og panagkabingkil. Kay usa kini sa makapaguba sa relasyon nimo ngadto sa imong isig katao og maka pasubo sa tinan-awan sa Dios sa iyang mga anak nga midawat og mituo kaniya og nangayog pasaylo sa ilang nahimong sayop. Sa ako nang giingon akong gibalik tan-aw kini og balik pahinumdom alang kanato karon. Kay kini mao'y mudason kanato sa kasinatian sa malipayong kinabuhi. Ingon nga usa ka pamilya nga naa si mamag si papa ni kitang maginikanan ug naa ang tibuok pamilya atong mga kabataan. Kung doon na may ABC of salvation, doon na po'y ABC in our married life. Ang A sa atong kinabuhing minyo o usa ka pamilya, banag asawa, relasyon nato sa usag-usa ingon nga asawa ug bana, inahan ug amahan, acceptance. Pagdawat pod, din gidawat nato si Jesucristo ingon nga personal nato nga manluwas, gidawat nato si asawa nga mahimo nimong asawa ug si bana lalaki nga mahimo nimong kapika sa kinabuhi urbana nga diin mag-usa mo pagpuyo ingon nga magtiayon, magtukod og usa ka panimalay, usa ka gamayng langit niining kalibutana. Ang kaminyoon kun marriage as defined by the wedding service is an agreement. Ang kaminyoon di ay diin gihatagag kahulugan diha
sa usa ka pagsimba di naa kaslon ka o naang pagkasal. Usa kini ka kasabutan. Tali nimo babae ngadto sa lalaki ni sa lalaki ngadto sa babae og kasabutan kini nga gipatikan sa atong Ginoong Hesukristo sulod sa simbahan o bisan diha sa civil wedding o diin naa po diha ang mga sponsors, mga maninay ug maninoy nga diin witnesses, mga saksi sa inyong pagsinaaray ni anang maong kasabutan. Kini pastor karon gayon yan no na lang. Unya ang uban mo ingon na lang oy nga ay way kapuslanang kasal-kasal oy. Kay maura gihapon magbuwag. Wa gyud hatagi gibog aton ang kaminyoon. Diin gidawat nimo ang imong kapikas si babae ug si lalaki ug nagsinaaray kamo ni anang panahona. Kay gani matud pa ang kaminyoon, it is a compact. Compact piho ni siya, pigong ni siya, mao na kaslon ka na ay bilo, na ay cord, usara ka bilo, usara ka cord, gigapos kamo diha, pamatuod nga giusa kamo, gipiho na kamo, gipigong na kamo, and a mutual pledging of a man and woman to each other. Usa kini kapag sinaaray sa inyo gyung kabuboton, way nagsugo pastor. Wa nimo sugo nga minyuin na day sa ari na day wa imo nang kaugalingong kabuboton. Karon do na may panahon lagi ron nga usa atong panahon ron ang ginikanan na may magabuot. Kay di naman tinan-awan sa mismo sa dalaga o sa ulitaw. Usahay dunay mga anak nga di gusto nga ang ginikanan may magbuot o kinsay ilang minyuan, pero naapod sa atong panahon ron, ginikanan may magbuot, ilabi na. Alang sa kaugmaon sa ilang anak, kwarta na'y gitanaw, wala na gani ang kalidad, o unsa ang klasiha kana nga pagkatao. Pero sa atong gisgutan, para nako o para natong tanan pahinumdom, importante gyud ang nga mutukod tag-usa ka panimalay, aron mahimong usa ka gamayng langit na ining kalibutana, unta masinati nato nga gidawat gituuhan ang Dios nga may atong manluluwas, o nga diin kita nagahalad sa atong kinabuhi og unsa may apan niini ato nga pangayoag pasaylo sa Ginoo, mabag-o kita tungod sa lihok sa gahom sa balang espiritu. Mga kaigsuonan, atong hatagan o gibog aton ingon nga usa ka magtiayon. Nagsinaaray, mo nga ambot ka po pastor, ang mga simbahan na mo sa UCCP karong buwana, labi na siguro gahapong Domingo ha, manday mga renewal of vows. Oh. Renewal of vows. Gibag-o ang pakigsaad, gipahinumduman ang mga sinaaray sa usag-usa ni babae ug ni lalaki. Till death do us part. O gani, muingon pag till life after death. Mag-inunungay gyud kasakit o kalipay, kinabuhi o kamatayon, inunungay gayod kini. Unya, mo nay warning og pahinumdom alang karon, alang kanato karon ilabi na sa mga batan-on o kabatanunan. Na may panultihon, pastor nga nagaingon, ang imong pagpili karon naglatid sa imong kaugmaon. Ha? Ang imong pagpili karon naglatid sa imong kaugmaon. Mao nga spiritually niining kinabuhi kinsa may imong gipili, ang kalibutan ba o ang Ginoo ba? Ang nias kalibutan, mga butang nining kalibutana, mga kahilayan nining kalibutana, ang kangit-ngit, kangiob, dili mataro nga buhat nining kalibutana naa ug mao na imong pilion ay delikado. Ang imong pagpili karon naglatid sa imong kaugmaon. Alang kanato nga midawat, mituo ug nangayog pasaylo na sa atong mga sala ngadto sa atong Ginoong Kristo. Siya mo'y angay natong pilion. Og sa kinabuhing minyo ilabi na ay nalang tong nahinayak pastor. Ang nahinayak ato na lang mga pahinomdom.
Kadtong mga batanon ulitaw dalaga ayo ha pagpili. Pastilan sa unang panahon tagpila ka tuig ang manag-uyab. Gisobay gisusig unsag kinsa gayud kining akong nauyab o kinsa kining akong giplanuhan nga mahimong kapika sa kinabuhi. Kay di man ta perfecto. Na amang gyoy apan. Usahay ang apan og dili maayong kinaiya sa usa ka tawo. Dili man na mulutaw og bag-o pa pastor no. Magkadugay labi nas kinabuhing minyo ay mulutaw ang wala nay ayo. Di ko malimot ganiha hay drama sa handumanan sa usa ka awit. Ang duha ka magsuon lalaki ang maguwang manghod babae. Inailong tuapos katapusa ay kaduhang namatay ang ilang inahan, sila na lang nabilin. Ang ulitaw nag mga dalaga. Unya karon ang kanang naay maguwang kay gusto man nga ang iyang manghod di naman siya makapaeskwela kay pila ra lagi in taon nang umain taon ang maguwang ya sila na lang duha. Gusto siya nga ang iyang manghod maayog kaugmaon mao nang naniguro siya nga ang iyang manghod maminyo og usa ka tawo nga responsable ug buotan. Unya ang iyang best friend pastor kay mao maipaminyo sa iyang manghod nga dalaga unya byudo. Unya idara na ang iyang manghod nga dalaga di in taon ko kuya oy byudo unya idara na kabata pa nako ayaw pagtuman 18 na ka pwede na kaminyoon sigurado ang imong kinabuhi ani adto nang mahaluna ka ginan napugos in town ang manghod tuod man pinangga sila pastor oy sa byudo pero usa duha tulo upat lima paspas anak kay batanon man ang babae unya sa byudo idaran pagpaspas ng anak nga oy ning lotaw na kinaiya oy og naay idonol kay naamo po'y trabaho lagi og naay idonol kwarta nga to siyang asawa iya mang kuhaan iyang bawion kay ipanugal unya nadugay wa na makontento siyang trabaho ning ingon na siyang asawa day maniho sa modere aho ra kang padadag kwarta madto kog Manila kay manarbaho ko ayo nang dako-dakog kita pila ka buwan hangtod tuig wa man gyud ipada mao na nang maniho na ning taong pog trabaho ang iyang asawa nanagko naman pong mga bata ala mabuhi naman pud mo pagkalingaw po mo kay mangita kog trabaho ka nang maka-income ko unya karon siya kay ni buntis man unya ang pagkabuntis niya di man buntis sa kanang laing laki kadto mang iyang bana kay nabinlan man karon tuod man kay naluoy man ang iyang amo kay dako nang iyang tiyan mo anak kay nang ipapauli pag uli po niya, di po dugay na uli ang iyang bana diha man pagkakita nga buntis man siya, giaway man siya, oy. Kay nga nung ning buntis nga wadag bana, di man mo toong nga siya mo'y amahan. Gilayasan siya, pasumangil na layasa, pagbalik sa Manila to, manday na'y pamilya. Unya, di mo too siya, siyang asawa, nga arang butana, intaw kayang asawa. Siya amahan mangyud nga tinuod ang di ay ang tinuod siya maoy na dunay buhat nga dili maayo tinuod pud lagi na pastor nang giingon pud sa panultihon sa mga katigulangan nga ang nagputak mo'y nagitlog siya di ay maoy na ay dili maayo ang buhat so mga kaigsunan usa kini kada kong talan-awon nga sa kinabuhing minyo magtiayon kay ako lang ning idaklitan kay labman pamangyod ron bulan sa gugma unta ang gugma nga nagagikan sa Ginoo maoy batunan gayod sa magtiayon kay akong giuna lagi tong giingon nga ABC of salvation nga naas Kristo na moy maglihok sa kinabuhi unta gugma nga gikan sa Dios kay ang gugma sa Ginoo pinaka gyud ang ipaabot kamaong mulahutay, kamaong murespeto, kamaong musabot. Mao nga di man gyud kalikayan, masayop og namang gyud apan ang tao og mulutaw kini. Kon makasinati nag mga problema nining kinabuhia, mao na nga ang A sa kinabuhing menyo acceptance dawata. Nga mauday na siya. Ingon ani man daay ka, di naman na ikauli god. Ang kaminyoon kay naa na nag-inunungay dawata og unsay kolor niya unya matud pa istoryahin ninyo og unsay nahimong sayop unsay apan mag-istoryahanay mo nang gahapon sa Sunday school namo diha sa simbahan
diha gyoy ako gyung gi pasitar sila og unsa may sa inyong kasinatian para ninyo, no? Para ninyo sa kung ikaw magtiayon labana og asawa, nahigugma gyud ang usag-usa, dunay matinud-anon gyud nga gugma ang usag-usa. Unsa may mapakita nimo sa imong kapikas, ingon nga ikaw nahigugma, nga panalipdan mo siya nga imong gihigugma. Ang pagpanalipod nimo ngadto kaniya nga imong gigugma, unsa may imong lihok buhat. Ug unsa may lihok buhat nimo nga malipay ang imong gihigugma, daghang kasinatian nga ilang gipakig-ambit unya gipasuwat nako sila dito sa whiteboard. Unya uban niini og dunay problema unya mulutaw na gyud ang dili maayong kinaistoryahon. Istoryahon ayaw biyae. O magkamalisod na ayaw biyae, magtinabangay, magyayungay sa buhat, matud pa sa sharing gahapon sa mga magtiayon. Magyayungay, magtambayayungay, magtinabangay sa buluhaton aron mahimong gaan. Ug unsay problema, istoryahin ninyo. So ingon ana ang kinabuhi kay dawato nato ug unsay apan sa usag-usa. Acceptance is very important sa kinabuhing minyo. Dawaton. Kay diha sa pagdawat naa di ay ang pagsabot mo sa unsa o kinsa siya. Then ang B sa kinabuhing minyo, beauty. No? Importante po ning beauty, pastor. Mamintinar. Di man, ha? Di man mamintinar, pero paningkamutan. Pero ayaw po pa sobra mana diha. Napoy uban nagalago na lang gyud. Napoy uban nga sobra ra pod unya wa ra badag asawa ba nakito na narbaho sa laing lugar. Mao nay mahitabo, mao nang atong hinumduman nga ang B sa kinabuhing minyo beauty, pero ang beauty wa lang pud sa dagway sa gawas, ang dagway po diha sa sulod. Ang imong inner nga pagkatao nga sa ato pa ang kalidad nimo, ang imong kinaiya. Kung atong basahon o dalikyat ning sa proverbio, no, kining sa panultihon, katapusang libro sa panultihon nga naghisgot sa usa ka asawa, usa ka babae, no. Nagiingon dia, ang iyang bana mo ingon kaniya, daghang asawa nga buotan apan walay makatupong kanimo. Ang kaanyag sa babae malimbongon og dili molungtad, apan dalaygon ang babaeng nagpasidungog sa Ginoo. Sa ato pa, dalaygon ang babae nga nagpasidungog sa Ginoo. Give antek lang na, boss lang nato, babae o lalaki. Importante man gyud ang beauty. Ang beauty gikan sa sulod og diha sa gawas mag-uban gyud na siya. So ang kalimpyo sa imong dagway, postura, limpyo usab ang imong kinabuhi, dalaygon kini atubangan sa Dios og atubangan sa mga tao. Acceptance, beauty, importante sa kinabuhing minyo, og ang C sa kinabuhi diha sa usa ka pamilya, pinaagi natong mga ginikanan, commitment. Panugyan, unya ang, klaro ra ba kunong Bisaya aning commitment, pastor, kay lunod patay. Approve ba ka ni? Approve kayo. Lunod patay. Panugyan, commitment. Usa ka gugma nga lunod patay sa ato pa dot gyud bokog kinasing-kasing matinud-anon gyud. Matinud-anon gyud. Mao nang ugni paning klasiha sa commitment. Gugma lunod patay nga gugma wa untay pamilya nga mabungkag maguba. Way bana og asawa nga magkatag ang agi. Apil rabag mga anak gyud magkatagay kun way klaro nga gugma kini. Ang kaimportante sa gugma tungod kay mapahinumduman kita sa saad ug panumpa. Mao lagi itong akong istorya sample sa mensahe. Nakadungog na ba kaning istorya ha, pastor, katong dihay magtiayon bagong minyo unya nagsakay sa kanang naay pasahiruan nga pambot ba nga dakong pambot nga pasahiruan kauban sa inahan sa lalaki, inahan na malaman ang lalaki kada ipon nila sa ilang pagpuyo. Unya si maning bana
Unya karon sa biyahe, kalit man naman tong inglamugdong, unya, subas ko, kusog hangin, kusog baod, unya kusog uwan. Ay, talilunod, kay kargado man ang kuan, ang pasahiruan nga bangka. Nalunod gyud. Pagkalunod, isig manihog sulbad o luwas ang usag-usa. Karon ang inahan, dito na, taliunlod, langoy naman, muunlod naman, aksyon na magkaunlod, hasta po ang asawa, tuas unahan na dadaas bawod, ang bana, naglibog ang bana pastor, ug sa iyang luwason. Singgit man ang inahan, anak, tabangi ko anak, luwasa in taon ko nak, di in taon ko kamao kaayong mulangoy. Tabangi ko nak, in taon nak, hinumdumi, nga siyam kakabuan sa hungtian, mura nag-roll call baskoan ba? Kinabuhi siyang anak, siyam ka kabuan sa kung tiyan, unya gamay pa kang bata, o anak kay amahan, namatay ng imong amahan, ako intaw ay nagaantos aron ka, mahimong tao makalampos, o nahimo kang siman, nahimo kang professional, o makabarog na kas imong kaugalingong tiil. Intaw nak, luwas ako, kay wa pa ko di ka maingon anak, alam mo na nagkuan, mo na yun, nagbati sa iyang anak, nga nagsigip og langoy, unya, ang asawa pastor, honey. Han, tabangi ko, Han. Diin taong ko kamaong mulangoy. Talionlod na ko, Han. Tabangi ko, Han. Maluoy ka, luwasa in taong ko unaha kog luwas. O niya, mutubag mo pong inahan. Ako in taong nak, mo unaha, way laing inahan sa kalibutan. Akura ang imong inahan. Niya, musapaw mo po ang asawa. Han, maluoy ka, Han. O paintaon tay anak, bago patang minyo. Ayaw kalimtihan ang atong sinaaray sa dihang gikasalta. Kasakit o kalipay mag-inunungay. Kinabuhi o kamatayon mag-inunungay. Ato ning hatagan sa kamatuuran ining panahunahan. Tabangin taon ko. Libog ang kuan pastor. Ang anak. O ikaw pastor, asa kay imong luwason? Asawa. Very good, pastor. Tinood gyud, ay nga pastor Rodel, asawa, ay nga kung say, kinsa kay imong luwason, pastor, ikaw pa. Inahan bag, asawa. Asawa gyud kuno ang iyang luwason. Tinood na, ang asawa mo'y giluwas sa maong bana, kay siya lamang ang iyang gisaaran. Kasakit o kalipay, kinabuhi o kamatayon, mag-inunungay. Namatay ang inahan. Naningon ni ana, kabugat o kaimportante kalalom ang kanato nga tanan. Siguro o nato ang maong kaluwasan nga mabatunan lamang nato gikan sa Ginoo. Tibuok kini og balaan, ato lamang siyang dawaton, tuuhan og isugid ang atong mga sala kay andam ang Dios sa pagbag-o kanato gikan sa pagka dili matarong ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa lihok sa balang espiritu. Og sa atong kinabuhi ingon nga mga ginikanan magtiayon ana nato ang pagdawat sa atong kapikas ug unsag kinsa siya. Ato siyang unungan diin ang kabag-uhan sa kanunay ato untang ipaabot sa usag-usa. Ang katahom sa atong dagway, kuyog usab ang katahom sa atong kinaiya. O nga diin, ang lunod patay matinud-anon nga gugma nga magapahinumdom kanato sa atong pagsinaaray sa dihang gihiusa kamo o kita atubangan sa Dios o sa mga saksi nga mga katawhan nianang panahuna. Unta o Dios, kauban sa mga katawhan nga nagapaminaw karon, ang pulong nga atong gipaabot ngadto kanila base sa suwat ni San Juan 1:12, buhat 16:31 ug 1 Juan 1:9, the ABC of salvation and in married life. Magampo kita. Niningatak na o Dios, dalaygon ikaw. Salamat sa mong kasinatian sa imong mga pulong. Unta ikaw kayo'y magalihok sa mong mga kinabuhi, pinaagi sa mong pagdawat, pagtuo, o pagsugid sa mong mga sayop. Kay andam ikaw nga magabag-o kanamo. Salamat o Dios, matarong kayo di ikaw og buutan, may gugmaon. Kay ikaw, padayon nga nagapaabot sa imong gugma kanamo.
Padayon nga nagalihok pinagi sa kabag-uhan kung kami muduol lamang diha kanimo uban ang kasing-kasing nga may nulsolon. Tabangi kami sa panimalay ingon nga mga ginikanan ngadto sa among mga kabataan. Unta maayo buotan og Kristohanon gayud kami nga mga ginikanan nga magadumala og mahigugma sa among mga kabataan. Diin ang tibuok namo nga panimalay kahayag diha sa katilingban. Og niini nga takna sa kagabhion, padayon kami nga magapanugyan sa among mga kinabuhi da kanimo, kay masaligon kami nga safety kini, og nga diin. Ikaw gayod, kanunay nga magasangkap. Tanang gabi o Dios, ikaw magabantay. Og tanang adlaw kami masinangkapan bunga sa among mga pagpaningkamot, pagpatulo sa singot, alang sa panginabuhian. Dili usab kami malimot Ginoo sa among mga kaigsuonan, bata, batanon ug hamtong anak karon sa mga balatian sa lawas. Padayon kami nga nagailag nagatuong ikaw lamang ang bantugan nga mananambal sa tibok kalibutan. Ayuha sila Ginoo sa ilang mga balatian. Ang hingpit nga kaayuhan mabatunan lamang pinaagi sa hikap sa balaan nimo nga mga kamot. Diin magagamit usab ikaw og mga instrumento tambal ug mga doktors nga magatambal kanila. Ginoo, lauman namo ngang imong mga pulong nga amo karon nga gipaabot sa kahanginan bisan na sa nagapaminaw live o sa replay naman o bisan sa radyo. Ginoo, unta kining tanan mahimong mabungahon kay ang lihok sa imong gahom pinagi sa balang espiritu anaa sa usag-usa kanila. Himuha kami Ginoo sa mapadayonon gayod nga makugihon nga magamantala og magapaabot sa imong mga pulong ngadto sa mga katawhan nga nagakinahanglan niini. Ug nga unta ang nakasinati sa imong pulong nini nga kagabhion, malipayon nga nagadawat niini uban ang pagsusi sa kaugalingon kung ikaw ba gayod ang nagalihok sa ila o sa among mga kinabuhi. Ug uban ang pagsusi sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ingon nga mga ginikanan nga nagadumala sa usa ka panimalay. Anaa ba gayod nagahari og nagapatigbabaw ikaw sa mga kinabuhi aron makita ang gugma nga mo'y maghari sa usag-usa ug lig-on sila nga magabarog taliwala sa daghan nga mga pagsulay, mga problema nga masugatan ni ining kinabuhia ug mahatagan kini sa kasulbaran tungod kay ang ilang pagdawat pagtuo diha kanimo dili man gayud mulugak. Masaligon man kini nga naray kaw magasangkap, anaray kaw magahawas gikan sa mga kabugat, anaray kaw magapasaylo sa among mga kasaypanan kung kami matinud-anon nga nagahinulsol niini. Padayon kami nga nagatugyan sa among mga kinabuhi, da lamang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat Pastor Rodel. Salamat mga kaigsunan nga padayon nga nagasubaybay niining ato nga pamalandong pulong sa Ginoo nga amo o nga gipaabot alang kaninyo pinaagi niining atong programa binhi sa kinabuhi. Kanimo Rosana, salamat. Og Chamcham, Loloy Kabski, salamat Loy. Unya kanimo Tata, Elristi Galvis Dandan, Jirel Galvis, o Loloy, salamat. O kanimo Taniel Takmoy, Onil, salamat usab pagahinog panahon. Unya Mirian Opalia, Dayan, salamat. Kanimo Amalia Kagata, salamat Mal. Unya kanimo Mario Alvarado Jr., salamat J. Leonardo Salubere, salamat. Virgie Ampoon, o Ma'am Zikzik, Nixon Dapar, o Asamang Kadong, napakadihas Mindanao. Lesel Granada, salamat Sel, Hasil Alolod, Ahisel Alolod, o sa Hingutanan. Nya Dave Galvez Orsos, o Dave, salamat. Reverend Dave, o nya kanimo Loy Tiban Bansoy Galvez Jr., salamat. O nya Judan Yana, salamat. Onya Reb Kuni, daghang salamat Reb. Onya Jeanette Labisori, salamat. Maria Paredes Galo, Mamere, salamat sa paggahin og panahon. Esterlina Basar, Oter, salamat pod. Onya Akila Galamiton. Onya Reverend Andy Tolaleng, salamat de.
Unya Jovelyn Andulana, mga sa La Suerte, Jemima Kapilitan, sa Limasawa ni siya, salamat, kumusta na mo diha? Elsa Ikat, salamat. Unya Melissa Ibaok, oy Mel, salamat day. Unya Marites Dirilon, Marieta Sibla, Marieta, salamat. Marzon Lodevese, oy salamat Zon. Unya Maribek Reyes, salamat. Nya kanimo Grace, day Grace Dagohoy. Nya Shimer Quezon, Rosalie Tortoga, salamat sal. Unya kanimo si Regino Lamoste, Romeo Labisores, Tung Tata, Melinda Kimpan, Oilen salamat. Zenebe Mahomas, Annalyn Cotelias Len, kusog imong signal diha Len. Mambibit Palma, Vilma Palma, Marilo Gamayon Pelere, DRN, Mintado, Bebot Agad, oy bot, salamat. Riz Salina Yanagi, oy salamat day. Onya Norman Uwes, engineer, salamat. Emmanuel Huwet, oy dog, salamat. Nya Zobert Narisma, Herman Kuyakot, o Saudi ni si Herman Pastor, salamat man sa pagsunod usab. Onya Ate Sideng Ledo Daero sa Upper Matinaw, Ming Pustanyas Orebelio, ay salamat. Sa Dagohoy, Kati Bungkales, salamat. Unya Blessed Blug, bless. Sir Iking Sipra, salamat sir. Unya Panya Nuera, sa Bugang ni. Unya Ma'am Sherlyn Bernales, salamat na kon. Unya Daijina Nues, kagahin urig panahon, salamat day. Angel Narisma, unya Jenalyn Dasmarinyas, salamat oy, salamat Dinalin Purakan, Dasmarinyas. Unya Vilma Lagapa, oy salamat Vel, salamat, kumusta? Unya Tim lisod man burn, no? Saan na pagbasa? Marag limasawa ni siya. Nora Galvez Abalorio, salamat Nor. Unya Marites Gupita, Tantan Cabardo Fragrance, ang sa mahumot man eh. Nere Galvez Orso, salamat. Mangho Digson, Presi Alban, salamat day Presi, kumusta mo diha limasawa? Lorele Avenedo Gabiola sa Hingutanan, le, salamat. Reverend Roger Damalerio, happy Valentine's dia, sige kag post da. Nya Ilma Autentico, salamat day El. Merlin Opiala, Dingding, oy salamat Ma Merlin. Remedios Sinita Rem, salamat sa paggahin og panahon. Nonito Balungan akon sa Manila ni siya. Raimundo Autentico, sa Bugang o sa Billy Alvarez. So mga kaigsunan, salamat sa inyong pagsubaybay. Onya, happy Valentine's, yan nga po ninyo. Love month karong buwana, so nagisgota. May tungod sa atong gugma nga to sa Dios, o gugma nato sa atong mga kapikas ni sa atong isig kataw. Ni atong Domingo Pastor, ang among memory verse, kanang sa unhuan, bitaw, 4:21 ba ito na Pastor? Ang sugo sa Ginoo, nga nag-ingon kinahanglan, nga ang nanghigugma sa Dios, mahigugma sa iyang isig katao. Sa to pa kung kita doon ay gugmagyod nga matinud-anon sa atong kapikas, nahigugmagyod ay kita sa Dios. Kaya umingon kang nahigugma sa Dios, pero sige lang bikil, unya gibiya ang kapikas sa kinabuhi. Manag-ingon, bakakon ikaw. So salamat sa kahigayonan, sa pulong sa Ginoo kaninyo mga kaigsunan nga padayon nga nagasunod nining atong programa binhi sa kinabuhi. Ang Dios magapanalangin kaninyo o kanato nga tanan. Amen. Ugma kato si Reverend Ronita Galvez Cabardo mga kaigsunan sa atong programang Binhi sa Kinabuhi. Manginaot kami mga igsoon nga kamo mga naminaw sa radio og nag-view sa atong FB Live nining nga kagabiyon na panalanginan kamo sa pulong sa Dios. Ngamaw binhi sa kinabuhi. Hangtod sa sunod nga higayon, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. God bless og mayong gabi kanatong tanan og amping ta igsoon.